So sa kaawit. Mayo adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niini nga dumanon sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili pa nako isugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakluhan. Without you. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Bugo City, Cebu. Gato matatampo nagdasangan nga Jean. Love, tanawa. Nindot kay nga bayan mo. Hala? Oo, love. Luka nindot, ano, uy. Sige lang, love. Puhon, ingon ini. O, mas nindot pa niya atong bahay ini. I know, love. Basta, dili lang kita mo surrender sa usag-usa, ha? Dili good, love. Kontento na kikunin mo. Og ikaw rin ako nakita sa kong future. Swerte na kikunin mo. Maginay na inlaban ako ni mo. Kay permi gud nimong ipa-feel na ko og unsa ko nimo ka, love. Siyempre. Basta puhon, love. Kato mga pandoy na to, matuman to. Basta magtinabangay ta. Og dili ta mabuhi sa usag-usa. Dili na mahitabo nga mubuhi ta sa usag-usa, love. Dili gyud. Nak, nakagraduate tuod ka sa high school. Pero nak, asa ilo ako. Ay, naglisod na gyud ko. Dili na ko makapa-eskwela nimo sa college. Ay, nakasabot ko, ma. Kung naalang ko'y kasudlan o trabaho, aron makatabang ko nimo. Mukogigi ko trabaho, ma. Atug ako sa syudad man, no? O mga apply ko trabaho dito. Naamay mo dawat na ako, bisag high school graduate ko. Kaluoy sa nimo na ko eh. Malayo ka na mo. Tanang paagi para makatabang ko nimo, ma. Akong buhaton. Sige lang. Mahawas ra gud unya tas kalisod, ma. Nak. Moadto ko sa syudad ug ma. Suwayan ako og pang-apply dito. Unsa? Moadto ka syudad? O, love, tabangan ako si mama. Kami na lang bayang duha ni mama, kay wa na si papa. Mao nga gusto ko matabang ni mama. Biyaan ko ni Badini, love. Ang ato mga pangandoy, unsa naman lang. Love, mabalik naman dayon ko. Nya, muuli sad ko dari kada semana. Ano lang, love. Mobile ko naman syudad. Mangitas kong trabaho dito. Mao ba, love? Ubanan ko nimo? Yes, love. Mag-abal lang kwarto dito. Sige, love. Pero, dili lang ta magsabat ni mama nga mag-ipon tas usa ka kwarto. Sure ko, di gito masugot. Oo, sige, love. Taguon lang na to. Love, good news! Nadawat ko sa kong gi-apply nga call center. Maayo pa ka. Ako, wa ko madawat, love. Oh, mao ba? Sige lang. Ayaw pagpakawa sa paglaong, love. Padayon lang pahitag trabaho. Unya, samtang dili pa ka madawat, ako lang usay bahala sa ato mga gastuhan din. Salamat, love. Pero ay kabala ka. Dili pa dugay. Natapos niya ako trabaho. Uy, Jane! Out naman ka, diba? Dili pa ka mukaon? O ba na mo na? Ato may mga on sa eat all you can. Then, mag-inom mi after. Di ba, mahal mo ng mga ingon, anak? Mahal-mahal, cute. Pero, above minimum man po ang atong sweldo. So, okay ra. Sige, mauban ko. Oh, si mama. Hello, ma? Hello, nak. Layo pang imong sweldo. Sunod si mana pa, ma. Nga naman. Nak, kinahanglan sa kwarta sa labing dali nga panahon. Papahawaon na ta sa atong gipuy-an. Unsa? Nga naman, ma. Dili ba nagkaabang paganita? Oo, pero ipaguba man ko no ang bahay. Kinahanglan sa mangitag para 1 month advance o 1 month deposit.
sige lang, ma. Mangita ko paagi nga na ako'y mapadadi, ha. Bye. Hoy, Jean. Ganina rin na paabot ni mo. Sa man. Mukuya ka or dili. Dili na lang usa ko mauban. Muli na lang usa ko. Hi, love. May kinauli kag sa'yo. Nagluto ko para magkaon mo. Dili ko makaon. Ha? Nga naman. Kapoy mo lawas. Dali, bi. Hiluton ka. Ayaw na ko hikapa? Love. Oh, sorry. Sorry. Laban lang ang akong Na problema ko sa bahay. Gipapahawa na si mama dito. Kinalang nga mangita na kung dako-dako nga kwarta para makabalhin upuyo si mama. Kinahanglan og para 1 month advance o 1 month deposit. Kadako na problema, ha? Sige lang, love. Masulbad na ng problema, ha? Masulbad? Dili gini masulbad, love, kung inong ani ta pirmi. Love. Ako tanang gasto. Pero naman hinuog ako'y nagbuhi ni mo. Kung dili ka makapagitag trabaho din ni love, mas may pagmuuli kas ato. Jean. Sorry kung nakasulti ko ani Mike. Pero mauni tinuod. Kikapoy na ko. Oh. Love, asam ka? Mag-istorya na ito. Love! Maayo kiniapas ka na mo, Jean. Ay, kikapoy ko sa bayo eh. Samot og kalabad ang akong Mao ba? Sige. Shot sa Jen, ayaw palabig inom, ha? Sabihin tayo mo hatod ni mo, mahubog ka. Di ikaw, Vic. Ikaw may way uyab. Pangutan, nagbusugot ba ni? Hindi mo ganito hapit agdon ini. Kay nagpatagad di ay kami. Pero may kung magpatagad ni mo pero hindi ko ni mo tagdon. Palayo ko nubi. Doon na ba si imong naong Nga naman. Expected ka? Amaw. Ihatod na ka na. Ubog na ikaw. Ayan na Ayan na. Makitaan pa lang kas akong uyab. Masumpagan yun ka. Sumbag kayo, eh. Amaw yun. Sige na. Bye na. Sige. Bye. Amping, Jin. Kasakit sa ako. Ubog ka na ulit, ibi. Kaon sa? Dili ko magkaon. Moderation ako duty. Nga, why so di mo diyan? Dili na po hindi, love. Dili lagi ko magkaon. Hi, Jin. Why hangover? Ubog ka gabi, eh. Lapad kay nga akong uuwi. Gino. Ha? Anong kitagan mo ko ni mo kwarta? Di ba, nisaan mo ko ni mo gabi, nga. Tabangan ti ka, kung may problema ni mo. Nisulti ko ni mo gabi sa akong problema? Jin. Ubog na gidigay ka. Limot ang gid ka. Dili ni na ako madawat, Vic. Kadakuan ni. Unya na una ang pagbayad mo, ana, uy. Ang importante, nga, mapahimutang mo ang imong mama. Salamat, Vic, ha. Salamat kaayo. Pwede sad nga ang imong ibayad, ana. Sugton lang ko nimo. Impas na ka. Ha? Bitaw, di ka magmahid, Jin. Paggaon ti kagmaayo. Dili ko gusto nga ma-stress ka. Mao ba, Vic? Sige, suwayan na to. Ganahan mo pag mo. Nalingaw man gani ko gabi itungod ni mo. Ako sad. Ganahan kay ko ni mo, Jin. Dili gid ka magmahay, Jin. Hoy, babe. Yan ang kistagan mo ko ni mo aning flower. O say na, Wa.
Nga no, di pwede nga mo hatag ko ni mong flowers. Bisag way okasyon. Thank you, babe. Kung ikaw ang akong ikauban, no, feel na ko, babae, o dagagit kaayo ko. Pero kung si Mike, murag ako'y lucky, nga mao'y nibuhi, mao'y nanarpaho. I love you. I love you, babe. Sige na, uy, mauli na ko. Magkuha pa kong sinina. Di ba, ari ko matug sa imong giabangan ugma? Oh, unya, giing na nato ni Mos Mike, nga natay team building ugma. Yup. O, kay baon na ka, nitando lang. Dili ka reklamo, kay ako'y nabayad sa tanang pero nun. Sige na, babe, mauli na ko. Oh, nganong ngit-ngit man ang sud? Wa ko magdahom nga ingon adto na ay ang plano ni Mike. Og nag-anam na day untag katuman ang amo mga pangandoy kung wa lang kumubuhi niya. Sa iyang pagbiya, na-realize na ko kung unsa day nako siya kamahal. Og karon, nagmahay ko kung anong kuwang ko sa pagsalig ni Mike. Dini na lang ko kutob og daghang salamat sa pagtagat nining akong tank. More power sa RMN.